Duha ka menor de edad nga sospek sa pagpatay sa magsuong magwad sa Mlang Cotabato ni atong miaging tuig gihukman na og 34 ka tuig nga pagkapriso. Ani ang report. Gabaan gid ko mo! Gabaan ka mo! Sakit buhat niyo sa aman! Emosyonal ang magtiayong Cruz ug Lovell Magwad. Kinsa gikompronta ang ginikanan sa usa sa duha ka sospek nga mipatay sa ilang anak nga sila si Grizel Gwyn Magwad, 18 anyos, ug Crisville Louie Magwad, 16 anyos. Kini atol sa pagpakanaog sa hukom sa Regional Trial Court Branch 16 sa Kabakan, Cotabato, Martes sa hapon. 34 ka tuig nga pagkapriso ug walay parol ang hukom sa korte ngadto sa duha ka sospek. Anaa sa promulgation ang magtiayong Magwad ug ang duha ka menor de edad nga sospek, lakip ang mga personay sa Municipal Social Welfare and Development Office. Giling gisakay ang duha ka sospek sa sakyanan ug gibalik sa safe house sa MSWD sa Kidapawan City ug sa Mlang, Cotabato. Magpabilin una didto ang mga sospek. Inig 18 anyos na ang duha, ibalhin sila sa prisuhan. Walang iya ka ma! Walang iya ka ma! Kay numduman nga gipangtigbas patay ang magsuong Magwad ni atong December 10, 2021 sa ilang balay sa Purok San Isidro, Barangay Baguntapay sa Mlang, Cotabato. Ang babaeng sospek adopted sa pamilyang Magwad, samtang ang lalaking sospek usa sa sakristan sa usa ka simbahan sa Kidapawan City. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.